Hi guys, good morning. Magluto ko og Sumayong buntag sa tanan no. So si Kiki ang nagkuha sa content. Siya ang nag-atubang-atubang sa kamera. O sila na magluto guys. Magluto sila og para sa pamahaw. Unya si Kiki po nagkatawa-katawa kay kauwo siya tan-aw sa kamera. So dinha siya sa maghugas sa plato. Maghugas sa plato guys, nya si Luloy ang magluto sa sudan o kana yang gipakita ni Kiki o kay kauwaw ba na sila aglantaw sa kamera no. So dinha siya nya manghugas sa plato, si Luloy pod ang magdigamo. Inana man mi guys kay ang ako po dinha po ko sa silong. Pero kusog kay hangin, amo rang gikukwaan ni kay hangin pero init siya. So dana si Luloy lantaw-lantaw sila sa kamera, si Kiki ang naghugas-hugas sa plato. Unya ka na sila, agtawa-tawa na sila guys kay agkauwaw aglantaw sa kamera. So ako man silang gignan ko mo content kay wala intawon tay content. O basta narami dani so among content tuyok-tuyok ra jud dani no. Dani rami sa balay. O kay di man ta maka-content og bisan asa ta paingon kay wala man tay mga pako. So dani rami sa balay. O dani guys, sila dani ang nagluto-luto. Unya karon magkuha pod ta magdaig pud ta. Gidaigan na nako kay mo manghaling ko sa gawas nakatukong ipanilhig so akong haling-halingan o hangin bantayan lang kay wala pero wa man po'y mga sagbot judani kay amo ara maning nataran. So kana guys ako ang kuanan ang halingan unya kanay si Kiki lantaw-lantaw na sila si Luloy tinanawa silang duwa kay sila lagi nagkuan sa kamera. So kay dinha man diya na nako gipakuha kay ana day na sa silong ako hang dalon ang kamera. O dana na sila guys niya kana sila tinanawa na di halos aglantaw sa kamera no kay kaawaw apila na si Kiki usa po na kaawaw manggiwawon kina nga bata no. Anara na siya o da hugas-hugas sa plato lantaw-lantaw ra na sila dana sa kamera nagi butangan kay na naman ko stand na naman po na kitagaan ko ni madam sa stand. So thank you so much day madam no sa stand nga magamit na jud ni nako permi bisan asa ko paingon dili na ko maglison kay basta madala lang na nimo hala pusing na kita permi ana. O kana sila na sila stand nga gibutangan sa cellphone. O ana siya maghugas-hugas sa plato no. So samtang din naghugas na sa plato so nagapi-kapi po na silang duwa kana si Luloy og si Kiki. Nagkapi-kapi man ang inana man mi guys o kamulog trabaho kamulog pong kapi na sa kilid. Kana siya o mo na siya. O nagkapi-kapi na silang duha guys. O muna mong trabaho din sa buntag magtinabangit-tabangay rami. O kana siya kauwaw na siya lantaw na ng kamera o adobo day na guys. Gitagaan mi so naka adobo. O unya dinhi na ta sa silong guys. Muni ang silong day nga to nang gisilhigan o lami kay naghangin. Pris na pris kay hangin kusog ang hangin dinhi apan naa si Haring Adlaw nagpakita gihapon. Bala na ra maghangin makatrabaho gyapon ta kay naaman ang dili man ulan o muni unya mo pa ko nag panilhig na apan daghan kayog dahon kay hangin man lagi pero may nalang makuhaan ang kamagwangan. Bala ng kamanghuran char. Bitaw guys mao ni amuhang silong ani no. Unya muna si ja mga buwak na namo hilig ako mama magbuwak-buwak. O so dinhi ta paingon sa aning muni akong galingan guys. Unya karon dana naman pud ta unya. Kusog kay naghangin magkuha pud tag sarol. Kay ato po nang siyang lampas-lampasan. Nangita ko na og sarol-sarol. O tanawang mga lubi guys o hangin jud kayo no. Muna si ja. Unya nakakita naman tag sarol hala ato na nang gilampas-lampas guys. Mulampas-lampas ta na samtang na ay paaso-aso inana man ta buntag ug hapon basta dili lang mag-uwan hala magpaaso-aso basta wala tay trabaho. O kana guys o nya ang sagbot ana makuan gyud kay kusog kay na hangin. Hangin kay na pris so wala gid wa gyapon kay singot na gawas kay hangin kaadto. O ako nang gipangkuan ang mga
kana mga gisilig-silhig na nako o ang mga sagbot kay para siya matipok kay nakadji-kadji man na unya kana dapit na side guys, so dapit na sa sapa dana na mo butanganan among basura, so di amo day nang lapug-lapugan ini kahapon kay naman mi dani dapit sapa-sapa no. O kay nakapuntod man mi muna among trabaho. Muna akong trabaho basta wala ko'y lain buhaton buntag ug hapon diha kita paingon sa magsilig-silig ta. Mag-iya tag trabaho kay buntag man day pagkahuman wala na dayon. Badani ta magsarol-sarol ta guys nya. Thank you so much day no kay dili na jud ko magkalisod bisang asa pa ko magpaingon mananay kamera perminti na tapusing ani guys kay naa na tay istan nga gihatag ni Madam Helen from Saudi Arabia. Mo na si Ja. Bisan asa sa sauna lisod jud jamo ko magkuan sa kanang magkuha og content inana ho nga walay magunit may lang nay mga bata kay makagunit sa kamera. Maglisod ko hala asa to ang naay plastaranan di gani kay maplastar kay mao man lagi walay butanganan apan karon kay naa naman bisan asa na tala ni posing klaro na kayo ang atong angas ani guys kay na naman tay kami ana naman tay kuan kanang stand. So thank you so much gamit juday kayo ang stand sa mag-vlogging na ta. Unya karon nagita ko na og silhig. Kay silhigo na pud na nato guys. Kay ang kon lagi kusog kay hangin, hangin jud as in hangin. Unya lami lang pagkahangin kay nagpakita gid si Haring Adlaw na jud ang adlaw per minuto. Ana makabuhat gyapon ta so kanang mga dahon-dahon ato lang sa nang pangkuha-kuhaon at least masunog na si Jakay naaman kalayo nagaling-haling man ta haling-halingon na to kay kung di na to halingon kung anon ra gyapon sa manok kahigon og labi na gid kay hangin mga lupad ra gyapon na didto gyud na paingon sa tong silong, so ato nang lahapog-lapugan ato nang silhigan para nga limpyo ato ang palibot. Importante ginang limpyo tong palibot no. Kay dako pa kayo amuhang kuanon ana kining hinluon silhigon kinapa dito basta kaniya mong kaniya mong area bukid man lagi basta mga taga bukid mga dagko magitag area no kay dako matag lugar kay bukid man di dako. A few moments later. Hey guys, mamahaw guys. Mau dia si bug kumayon. Oh. Hi guys. Facebook na dito guys. Ang nangaon na mi, so nangaon mi no kay nangaon na mi sa pamahaw no. So nagkuha kog bangko unya si Kiki ug si Gia na guys ng bata ug si Luloy unya si Papang si Papang dan og si GL. Nya si GL kay kahadlok man nagkakuan sa kamera so kamera na ang nagatubang ni Kiki bata ug ang si Luloy. Unya basing natingamo nga nganong gi-voice over na kay naay sound sa silingan kusog kaayo no. So bisan asa man lagi ni kanya kay puntod man imong balay. So perminti ginaklaro kayo ang tingog to voice over ta guys buntag na nga sa iyo. Kay magpa-sounds magunang ubanon nya bawal man ni sa ato. So mag voice over ta. Unya nga mo ang sudan mao na ang adobo nga kuan ni Luloy gi adobo og si GR ni hatag pud siya og tinapa nga naay kana ang kuan kapayas with tinapa ri ay guys no nasayop ko. Gitagaan mi ni GR kay namahon man sila so naghatag siya gulay namo. Lami kay na guys ang tinapa with kuan kini ang kapayas. So nangaon ta guys, nangaon tang tanan. Unya si Kakay galantaw-lantaw na human naman siya. Kaon naghatudlong sila siyang papa og gulay. Mauna si Gia gara kayo so magngaon mi. Unya si Mabang maguna jud na siya pagkaon, magswabay na siya sa mga bata. Human naman ta kaon sa dani sa tasagawas guys, magpa hangin-hangin kay hangin jud kay diri sa mua. Nanay init pero hangin kayo tanawa mong silong na mao pa na mo gikuanan gisilhigan like this one.
next day. For today video guys, good morning. Yan nindot kayo ang kuanda ni guys no. Ang hangin kay hangin jud kaadto. Unya, bago pa gani minanginlo sa mga silong, awda ang dahon daghan na pod. Unya, nandito si Gia. Hi Dait, kuno. Hi Dait. Hi guys! Si Kiki. Ya si Luloy, udani lagi misa. Nagpatubang misa. Sapa kay magpahangin-hangin. Nya manguha day ko og kabaring. Asa man ta manguha og kabaring dani Jing? Naa. Para ang kabaring ato ang gulayon. Ini dito manguha sa kabaring guys. Manguha ta og kabaring. Ang magulay tayo ng kabaring. Oh, ito yun oh. Ang palaya yan sa kuan kana ang taga ay unsa na Bisaya nga ang palaya yung ano unod niya circle. Lami ni siya ato ni siyang saladon. So guys, maghagpa tayo ng gulay.
Inapil man ang pagungoy. Kabaring day ni. Niyang unod mo ni si Ja. Ngani siyang unod pod pwede pa ni siya gulayon. Butangan og itlog. Murag po ni siya og ampalaya. Ya kung hilaw pa inani na si Ja og gagmay. Dek guys og hilaw kaniya oh. Muni siya nya daghan ni abot nga ni itlog. Murag gyapon siya ampalaya. Nya kuan ni siya kana ang saag lang ni siya ang ampalaya ba mag tubo sa bisan asa. Labi ng uwan-uwan tubo ambaw ano karon. Tubo siya. Dito siya ha? O kabalo ambot sa bato ah. Nag-uban kagabi nangiwag sila. Ngayon guys, hapit na uman og hagpat. Nyato na yun ni og ato ra ning salaron butangan og gata. Diya ako ra dining salaron human na ni so ako na nihang salaron. Utanga na rin ako gata o panakot o untas na dayon. Nga sa makakaon lang. Kay medyo ni siya papa. So dani ra day kukutob. Hope nga dili mo magsawa sa ako ang mga video. Labi na sa mga ka-support nako sa tanan-tanan. Sa nag-support nako so sa mga silent viewers og mga solid na mga solid na og sa tanan nga nagsuporta nako. Thank you so much og dani ra ko kutob daghan salamat og God bless natong tanan. Bye-bye.